Siya si Michael, isa ka estudyante nga mo graduatay ug mao ni ang iyang istorya. Sugas ulan eh. Bi Brad, bisa Brad. Uy, pwede ka bahagi dito? Oh, wala dito kay Mangot ka nang ulan-ulan Mangot. Asa pwede ka paingon Brad? Pauli na ako kay gikan mo kasang classmate yun niya banggawitan ni karong adlaw ba ay karong na. Kamu graduate ka? Ay, estudyante di ka rin? Oh, ganti ka ba? Ka sigarilyo di ka Brad? Akin eh. Lamas-lamas lang sa kinabuhi. Pag stress ko, amo rin, pabala. Kay wala ko ginikanan doon. Pero Brad, happy ni mo Brad no? Sayang kayo mong pag-eskwela. Kung imuha ng itolerate mong pagsigarilyo, pasiguraan mo mabuhos mo ang kasuko sa sigarilyo, makalimot na kag-graduate sa mga kaugalingon. Pero kung ako lang sa mga Brad, dili man siya ingon nga nakipasok ko sa mga kinabuhi Brad. Pero sa kuha man god, dating po ko nga user, gusto ko kay kumanigarilyo. Moto nga, karon, nganin lang ko, tambay na lang ko. Kaya tungod nga, gipili na akong sigarilyo. Dati nga, estudyante ko, wala ko graduate. Pero kung ako sa mga sitwasyon, Brad, ako nang undangan ng panigarilyo. So, wala mo na makahatag sa tuwang tayuan, sa tuwang lawas. Kabalo ka, Brad, siya makuha na, Brad. Sama na Brad. Dili lang sakit. Out na kagwarta, dili lang sakit. Pag wala na, pag sakit ka, samot na nga, wakay ginikanan, wakay maduol sa mga sa ospital. Isod tayo. Brad, wala na yung land, Brad. Ngapin sa ka? Sige, mga kita. Nagkakape ka ba ka? Ay, kapit ko na mga kita. Tara. Tama ka Brad. Bisag wala ko ginikanan, naga ko yung mga pangandoy. Okay, nagkamot ko eskwela para maka-kumapit ako. Sakto nyo ka, Brad. Kabalo ka ano? Sa una, Brad, ang pagpanigarilyo, natulayan na po na una. Muna nga, dili nyo siya makahatag og kayuhan sa tuwa. Bagtos nga di siya makahatag kayuhan sa tuwa, makahatag sa sakit sa tuwa. Ang isa pa diha, makaurog sa kwarta. So, taas pa kayong panahon, Brad, para magbago. Kabalo ko nga, kaya ka na nimo. Salamat kayo Brad. Pero, kung makaingon ka nga wala nagmahal si Muha, ayaw ka limiti, Brad. Ang mga nagsuporta si Muha nga wala mo na ilan. Kaya ang tao nga nagsuporta si Muha, Brad, dili mo na siya mailhan kung dili na ka maabot sa estado nga magsasuspor ka. Pero, sa kuha, Brad, ngani naman dito akong kinabuhi. Wala mo dito ako na-apply sa akong kagalingon nga ni success ko. Pero dili na ako gusto nga mahimo si Muha. Kaya kung magtao raman tayo sa kalibutan nga pareha si Muha. Dahil po yung mga pagkamali sa atong mga pagdaanan sa una. So, kape Brad. Salamat kayo Brad. Kaya pa rin Brad. Pero Brad no, kaya desisyon mo karon. Punta, dili na mo balik sa mga manigarilyo pagkabalik basig wala tanag kita o wala ko dito, wala ko dira. Sing balik ang sigarilyo. Ito mga pita. Sabi ni mo Brad no? Sukat-sukat sa pagtulad ako ng kalibutan na wala akong ginikanan. Ikaw radyo nakatambag sa kanya na Brad. Oo ba? Oo, ikaw radyo nakatambag. Eh sabat ikaw di wala radyo nakatambag sa kanya na Pero dahil ba ato ba? Lagi dahil ka na kuha ng panahon no? Na ako wala ko nagdahong yung magkailata, di ba? Wala ko nagdahong nga magkita ta. Pero naiway nga nganong di pares na luha karon. Kung naa siya rason, naa siya bukat nga rason nganong nagkita ta luha. Sumuli ito dahil. So, dagan po kayo salamat Brad nga dili man sa ikaw nga perfecto ang tao ko nga nitambag ko si mo. Ako wala mong go experience na ko sa una. Hindi na ko gusto nga magpungat din. Kay tungod sa kadaghan sa tao nga karon nga napariwara na ilang kinabuhi ka tungod lang sa sigarilyo. Kaya wala na nakahatag sa tuwa kundi sakit pag wala kwarta. Pagkahurot sa kwarta. Di ba? Tunod ka Brad. So, ulang salamat sa mga. Good kay Brad sa Sino pangalan mo? Ko si Michael. Michael? Ikaw Brad sa pangalan mo? Joseph. Joseph. Salamat Joseph. Tinggal sa imong pagtambag nga walay sama ka kupas. Mao ayaw sayangi ang inyong kinabuhi tungod lang sa inyong bisyo. Kay mintas buhi pa ta diri sa kalibutan, andun na pa tay mga pag-asa.